Karon, tudluan ta mo kung usaon ang insaktong paglangoy. Naay klase-klaseng paglangoy. Una, ano gitawag og dog style. Kedua, ana mong kamot. Si pikas pud ana. Ana ni siya. Ikatulong paglangoy. Bahayang katong ana. Butterfly boss. Ana imong kamot. Pahiyan niyo. Lumus ko. O sa boss, butterfly to. Ano tawag ato? Og nabikugan gani mo. Pwede mo magpalutaw. Ing ani pagpalutaw oh. Ayay, lumos ka. Pagpahayag na pod, floating. Kabalo mo sa pag-floating, ing ani oh. Floating duck boss, floating duck. Uy, tulog ni lumos sa pagko. Ayay, nalumos pod ko. Lumos sa pagko, patay tali. Nakuha na niyo ang technique. Okay, boss. Sige, ikaw. Pato boss, katong Dog style. dog style. Katong gay na boss. Tung ana-ana. Pato boss. Katong butterfly ana. Butterfly kaya yan ang kamot boss. Oh. Eh? Lumos sa pagko. Ang galing mo, Anggoy. Ang galing. Palutaw. Itong palutaw para sa kuha. Tuloy sila. Katong sige boss. Hagi ka magpalutaw. Tuyok man. Hayang pod, hayang. Kanang hayang boss. Kana ako mabikugan ka, di ka malumos. Oh, Malumos. puting. Aura kayo eh. Wa na lumos boss. Niya to sa Ikaw na, pod. paglangoy. Ano sa itong number 1, boss? Dog style. Itong anana. Lagan niya matudluan na ni Busay. Situan ko eh. Malumos, mataali, boss. Butterfly. Butterfly, boss. Itong ana. Dali niya matunan ni Busay. Nakikuan, boss. Limang musikan. Pahayang nasad. Floating. Floating, boss. Ano nga pinaana, boss? Kulob. Katong kulob. Mabikugan ka, nakulog. Makainom ng tubig, boss. Ron, pagluan naman mo og langoy nga binao. What? Yung ani ang bao nga langoy oh. Yung ana kamot. Ayay! Lumos ko. Yawa kung ginao ni Busoy. Sini na bibi, boss. Karon, tudluan pud mo. Tong langoy nga alaw tingin. Alaw tingin. Ano tingin boss? Ayay! Lumos ko. Ika na sad. Ano sana boss? Alaw tingin? Alaw tingin. Di ka tayo mapangga. Alam boss, ang pagka alaw tingin man. Yeah. Pwede ka nakita boss. Alaw tingin yun. Ikaw na sad. Alaw tingin. Ayay!
Nagana rin mga style sa kwan. Usapin yung mga style boss. Nagana rin kasi klase yung paglangon boss no? Karon. Dive style. Dive style. Tulon na mo sa pag-dive style. I-ano mo ng kamot. Ay, lumos ko. Ikaw sir, dive style. Okay, sige na sa plan boss ulit. Ikaw na sad. Karon, nahumana ang atong nakuha na nyo akong gitudlo. Wala boss. Wala. Daro. Na, nakuha na ninyo. Shout out mga ka-viewers. Shout out DJR John Davao Party Beat. Ug shout out Jonathan Obial ya sa Pelmars Hardware. Shout out Cobra Cute Bilyaber ug sa Team Hard Work. Ug shout out di ay Bernadette Andas. Ug shout out Aris Gonzaga. Ug maura to ay kalimot og subscribe. Salamat.